Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Maigsuon atong gipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria nining misa karon ug uban kaniya atong ipadayon sa pagampo nga unta mahunong na ning pandemic nga giantos nato sa tibuok kalibutan ug ang ato sang mga benefactors o mga donors dinhi sa simbahan matagaan unta sa mga grasya ang ilang gikinahanglan. O karong adlaw mao man ang atong Rosary Motorcade iampo sa natos mahal nga Birhen nga tagaan tag maing panahon karong tibok adlaw labi na gyud karong hapon ngadtos gabii. Aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamahalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios makalingkawas sa among kasalanan o mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Gikalipay ko kini basta lang isangyaw si Kristo sa bisan unsang paagi, hiwi man o matarong ang toyo. Og magpadayon ako pagkalipay, kay nasayod ako nga tungod sa inyong mga pag-ampo, og sa panabang sa Espiritu ni Hesukristo, buhian gayod ako. Ang dako kong tinguha og paglaom, mao nga dili gayod nako pakyason, ang pagtuman sa akong katungdanan, kundili magmaisog ako sa tanang panahon, ilabi na gayod ning panahona, aron makapasidungog ako kang Kristo, buhi ako o patay. Kay alang kanako, ang kinabuhi mao si Kristo, ug ang kamatayon makahatag kanakog dugang kaayuhan. Apan kun buhi ako, makahimo ako mas mapuslanon nga buhat, busa wala ako masayod, hain niini ang akong pilion. Naglibog gayod ako kun unsay akong pilion. Buot ako mobiya ning kinabuhia ug makig-uban kang Kristo nga mas maayo alang kanako. Apan labi pang maayo alang kaninyo nga buhi ako. Nasiguro ko nga dili pa ako mamatay, kundili magpabilin pa uban kaninyong tanan aron makatabang alang sa inyong kauswagan o kalipay diha sa pagtuo. Busa kun mahiuban na usab ako kaninyo, mas makapasigarbo kamo kanako diha ni Kristo Hesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios. Ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios. Ingon nga ang lagsaw nangandoy sa nagdagan nga mga tubig. Ang akong kalag nangandoy usab kanimo o Dios. Ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios. Ang akong kalag giuhaw sa Dios, ang buhing Dios. Ano sa man ako moadto ug musudong sa naong sa Dios. Ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios.
Milakaw ako uban sa panon sa katawhan, o giunahan ko sila diha sa pasunding ngadto sa balay sa Dios. Taliwala sa masipa nga mga singgit sa kasadya o pasalamat, uban sa katawhan nga nagasaulog sa pangilin. Ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios. Hallelujah, hallelujah. Wikain mo, o nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, Ginoo. Usa ni ana kaadlaw igpapahulay miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang Pariseo aron mukaon ug ang mga tawo naniid pag-ayo kaniya. Namatikdan ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kan-anan, busa iyang gisulti kining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gani kamo pagtambong sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kan-anan, kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang importante kay kanimo, ug ang nagdapit kaninyong duha muduol og muingon kanimo, siyay palingkura diha. Unya maulawan ka ug mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Hinunua kung dapiton ka adto lingkod sa labing ubos nga dapit, aron ang nagdapit kanimo muduol og muingon, higala, balhin ngari sa pinasidunggang dapit. Sa ingon niini, kapasidunggan ka atubangan sa tanang dinapit. Kay kadtong magpataas, ipaubos, ug ang magpaubos, ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang number one na kinaiyaros mga tao, kanaagiyong gusto nga musikat. Gusto gyud nga mahimong center of attraction. Ang Ginoo sad mihatag pud nato og pamaagi aron ta mahimong sikat, mahimot ang pinasidunggan. Dili lang dinhis kalibutan, hangtod na didto sa langit. Nga ang model nato ani nga portig yung sikata mao si kisa man nang kinasikatan sa tanan, ang mahal nga Birhen Maria. Sikat kay siya, sikat din his kalibutan, sikat sad kay siya dito sa langit, kay siya god mo'y reyna sa langit og sa yuta. Yang anong nisikat man si Maria? Tungod kay nagtuman siya sa gitudlo ni Jesus, kinsa tong magpaubos sa tisumpay, ipataas. Kinsa tong nagpataas, ipaubos. Kamo unsa man mo? Nangandoy ba mo nga mahimo mong ubos o nangandoy mong mahimong taas? Nangaguba ra ba ning atong mga bukid karon kay gipanghimong subdivisions, kay gusto gyud nga overlooking. Kanang tuagis taas ba? Nya ngato sa mga batanon ganahan kaayo og mountain hiking, kay haron kuno og mountain climbing, kay haron gyud moabot gyud didto sa taas, kay nindot gyud ning naatas taas. Ana, nya kamo unsa man inyong gipangandoy ron? Nga adto mo ipataas o taas mo og kahimtang o ubos?
Ito bagkos ga. Mura masabog mga bata, pilion masad ninyo katong pabor-pabor. Ang ako ba, unsa inyong kinabuhi rong gipuy-an? Nagpaubos mo o nagpataas? Kung mga saba kas imong mga anak, nagpaubos pa ka o nagpataas? Kung mga saba na ang pari sa sakristan o sa mga lektor, nagpaubos, nagpataas? Pataas. Ang tutok pa muna ako. Abi kay tinuod man. Unya kung makig-away na kas imong silingan, nagpaubos ka, nagpataas? Pataas. Kung di gid na nimo iirog ang imong koral, bisag huot na kayong agianan, nangabag-id na ng sakyanan diha, ang imong koral o ang imong bongbong sa balay, naalang yapol kilid sa karsada, nagpaubos ka, nagpataas? Pataas. Ayo, ibaw mo. Unyag nang hatag ka sa tanan nimong mga bahandi ngadto sa mga kabos nimong silingan, nagpaubos ka, nagpataas? Paubos. O mo na kinabuhi ni San Francis, San Vicente Ferrer, San Roque. Kung magsigi kag pasaylo anang imong bana nga nagsigig pangabit, nagpaubos ka, nagpataas? Paubos. Nagpaubos. Kung di jud ka manugo anang imong mga anak, bisan pagporti anang tapulana, di gid nimo sugoon, imo ra gyung alagaran, nagpaubos ka, nagpataas? Paubos. Kay paom day mo. Nya unsa mo rin yung gibuhat, nagpaubos mo, nagpataas? Paubos. Oy, ato na gitong gipangmensyon, kamao man mo, nya nganong di man mo mutubag, ini pangutana, nag-unsa ro inyong kinabuhing gipuy-an? Tungod kay mapahitason. Kanang di ka maong mutubag, mapahitason na. Tanawa ng mga bata. Kanang mga bata ba nga, wa gyud bitaw sila kanang wa gyud sila pagpataas ba? Ini pangutana nimo, unsa man mo, mutabang mo sa balay, dili. Unsa man mo, mutugan mo sa tinuod, mamakak. Muanam na mga bata gud. Gawas o ganaos gini ka na. Muana ng bata, hadlok. Pero sa tinudan na yung bata, mutugaan ginas tinuod. Nganong musikat man ang mga mapaubsanon? Kanang mapaubsanon ba? Nganong sikat man sila? Sa mata sa tao o sa mata sa Ginoo? Hibaw mo? Tungod kay ang mapaubsanon, unas tanan, naghatag og kalipay sa iyang isig katao. Kay kanagong mapaubsanon mga igsoon, kanabang ubos ang imong pagtan-aw sa imong kaugalingon kumpara sa uban, magsigi kag daig sa imong isig katao. Pero kung taas gani ka imong paminaw ngadto sa uban, magpunay kag saway, magpunay kag diktar nila. Munang di jud ka musikat, likayan gyud ka. Mao bitaw ni mga sakristan o kani mga lektor, kung pwede lang gyud mulikay gyud pare. Bisan gani parisyoner tanawa, kinsa may nilingkod sa atubangan, kaning napugos. Kamo, tanawa ka imo maglingkod. Nabiyaan gina ninyo diyang lingkurana sa atubangan. Kay nga naman, hadlok tas pare, di ta paduol sa pare, hadlok. Tanawa sila dito nga wa mapugos. Kanang diyang pianista napugos sama sa naglingkod kay di am na yang lingkuranan diri. Pero kamo wa mapugos, tanawa hain mo manglingkod, akare buutan. Tinuod ba sa ka? Ako ka na, lagi mo, mahubitaw na ingon ko. Mulikay gyud mo palayo gyud kay nga naman, ang pare gyud kahadlokan gyud kay labi na kining nagwali ron, mahadlok man mo. Naong palang anida naman kahadlokan naman kamong nagpalayo og maayo kay bawo na mo asa mo ibutang sa Ginoo. So ang ngano man ang mga artista, dugukan mas mga tao. Ngano man? Kay ang artista, dili man manaway, di man mamadlong, di man mga saba, inartista man ang ila. Kana bang to attract people. Muna nga musikit ka, pero inig kuyog nimo anang artista ha? Daghan kay mga artista nga sa ilang personal nga kinabuhi nagpinatyanay na, nagbuwag na og ang iyang bana,
Di ba? Nga naman, sa ilang personal nga kinabuhi, wa mapuy ang gitawag og pagpaubos. Kamo, kusog ba mong mudaig o musaway? Nagi. Daig. Karon, unsa inyong nakita nako, ni daig mo o ni saway? Daig. Yang anong nagpalayo mo, ni daig pa mo. Kay mudaig gani ka, paduol jud kas imong gidaig. Hala, kanindot sa flower, duolon din imong flower. Di ba? Hala, kanindot gud ani nga stained glass, duolon dayon nimo. Nya, ang imong pa mong nidaig, nganong nagpalayo mo? Na, ambot lang ako, tuo lang sa ninyo. Si San Pablo sa unang pagbasa, niingon siya, kahibaw gyud ko nga buhi pagani ko, layo ko ni Kristo. Nyag mamatay ko, mahiusa ko ni Kristo. Pero gusto ko no niya nga si Kristo maoy makita diha sa iyang lawas. Nga sa tanan niyang buhaton, daygon ang Ginoo. Kung kita mapaubsanon at tubangas Ginoo sama ni Maria, daygon gyud nato ang Ginoo. Muna magsigit ingon, daygon ang imong ngalan, daygon ang imong ngalan. Pero sa tinud-anay, ang atong daygon, ang atong kaugalingon. Ana, kanang imong balay ron nga gihimo para kinsa man na nga pagdaig, daygon ang Ginoo o daygon ka? Kana rong imong balay bang gihimo magamay og madako para unsa man na? Para daygon ang Ginoo o daygon ka? Og daygon ang Ginoo sa ato pa, ang tanang tao imong pasudlon diha. Aron magdaig sila sa Ginoo, labi na gyud mga way balay. Nga naman, makadaig sila sa Ginoo, la, kabuutan aning sister, kabuutan ni Brad, nakapuyo na gyud mi ilang balay, wa ra ba gyud mi balay didto, sa lahi manggod ni siya, kay sige manggod ni siya simba, naaman ni siya simbahan, mo nang mupadayon gyud nato. Tanawan ng uban diha nga way simba-simba, di ba wa gyud mo imbitar nato sa ilang balay, lahi gining mo simba, lahi gyud og naa kas Ginoo, o di makita nilang Ginoo diha sa imong balay. Nya kumusta man ron? Mupadayon mo ani mga tawhana. Unyag dili ka mupadayon, nya sige kag simba dire. Nya imo pa yung gipiit og maayo ang imong mga silingan sa imong kural. Di jud nimo tagaag lugar. Mudaig pa sila sa Ginoo. Oy, magsige na sila ingon, naaman ta simbahan, pirmi man tag simba pagka mga yawa og batasan. Nya sa dato o man kanang simba-simba simba-simba ram na. Apel man sa nang pari da otrom na. Agad lang agap na kulikta. Kana bang dili na nila makita ang Ginoo sa atong lawas, dili makita ang Ginoo sa atong presensya. Mao na si San Pablo niingon siya, buhi kun patay ako, iya gyud ko ni Kristo. So sa ato pa di ay ang tao nga mapaubsanon magsigig daig sa iyang isig katao ug sa ingon ana ang iyang isig katao mahimong relax ug malipayon. Lipay mangitag daygon. Ako bitaw anang daghan kayong mo like sa anas Facebook, YouTube. Lipay ka magtanaw pero daghan gani kayong mag-ana og sign. Mura sa tag mag-uol, di ba sa Facebook naman nay ana. Oh, ako daghan sa mag-ana Tulo pa lang gud ka minutos na gaana. Nako, grabe po dani niya 3 minutes pa lang ikas pag-upload na may gaana. Tingali ang sakristan siguro to ni basa na. Awas ako kay bahog tinuod ba. Basta kita lang ko mag-ana. Buangon man sad ko, angkon man ko ana. Ikaduha, nganong sikat gining mapaubsanon kay kusog kay na sila mo alagad. Hapit tanan nilang paningkamot para pag-alagad sa ilang isig katao. Muna ang mahal nga Birhen Maria, sigig yung alagad, pasabot siging panghatag, siging hatag, hastag ang iyang anak, iyang gihatag, aron patyon. Kalisod ana, may unta to gihatag nimo imong anak para ipa-adapt. May tato gihatag nimo imong anak para mo alagad, magpamid, magpaboy, gipapatay. Gihatag aron ipapatay. Grabe ka mang gihatagon si Maria. Ngano man tungod kay si Maria wa gyud mag-angkon nga siya'y tag-iya. Alagad ra gid siya.
sulugoon sa Dios. Bikaron kamo, kusog ba mo mualagad o kusog manugo? Bahala mo diya. Sikat kay mo kung kusog mo mualagad, pangitaon gud mo gud kanang mustak up na ng kanal, pangitaon day ka kay ika mo ay musawom ngadto sa kanal, kuha anang niklag up didto kaning mga barangay kapitan, kanang opisyal, mga konsehal sa lungsod, mangita gid na anang kusog musawom atong kanal nga magkabulingit og maayo para mahabwa in taon ang niklag up. Di ba? Na ay mga alsahonon, labi na mga basura, kanang baho kayong basura, mangita, kita na mga standby, apil na ng mga manuyupay, kay kusog, makay na mo pasan, basta tagaan lang o gamay para ikasuyop. Nya mangita tana nila, nya inigkawa na tayo isugo, kasaban, hala, itsapuira, ibaliwa. Pero kana sila, mo'y makaluwas nato, panahos panginahanglan, labi na gyus grabing panginahanglan. Muna kung atong balihon, kung kitang nagsigig simba, kitang arang-arang pagkabutang, kung magsigit tag-alagad sa atong katilingban, pagkaninduta puyan sa katilingban, di na nimo lisod-lisoron imong mga silingan, kung gamay silang agianan, imong padakan, alagad man na. Nya kung lapok ang ilang agianan, imong ipasiminto, nya ngit-ngit, imong sugan, adto charge inyo. Kanindot ana, nya wa sila ikap himog balay, imong himuag balay, ug wa sila yuta, palitan imong yuta, ug nakay daghang yuta, imong tagaag yuta, aron ana sila kapuy-an. Di ba nindot na? Uy, tubag. Nya wa siya asawa, imong tagaan sa imong asawa. Ug wa siya bana, patuparan nimo sa imong bana aron di malonely. Ana ba? Nya, himuon na ninyo. Sikat kayo mo na. Kung nyo nang buhaton. Huwag mo na gibuhat sa mga santos. Porting sikatan nila hangtod karon. Biyaan gud tanan para ipanghatag sa tanan. Si San Francisco de Assisi magpakilimos gud para ihatag sa mga makililimos. Aka na, porting sikata hangtod karon. Amo sa ni San Vicente Ferrer. Ikatulo nganong sikat kay ning mga kuan, kaning mga mapaubsanon, kay sila sad na mo'y makahatag og dakong kaayuhan sa katilingban. Ang mga mapaubsanon dako kay mabuhat sa katilingban, kay di man na sila mangurakot, di man na sila kurap. So ang tanan nga kanang kaayuhan nga moabot niya, iyang ipaambit sa katilingban. Kay kun ang tao kurap, ang tanang kaayuhan nga niabot niya, sama na mga taxes, mga donations, mga income, isuod man na niya sa bulsa, dili mabenepisyuhan ang katilingban. Tanawa karon ang mga Franciscans, si San Vicente Ferrer, Saint John Bosco, Mother Teresa of Calcutta, sila San Agustin, kanang mga Agustinian, mga Jesuits, si Saint Ignatius of Loyola. Giun sa Manila ang ilang abilidad, ang ilang tanang grasya, gihatag sa katilingban, mo nang naghimo ron sila og dagko kay mga institutions nga nagtabang sa atong katilingban nga may shape sa kalibutan into a better world. Pero na siya daghang buangon nga nihimos kalibutan into a miserable world. Ang mga buangon sana, mga kurap ba, mga kurakot, kanabang kusog kaayong mopahimos. Mao sa nay nahimorong kadaot sa kalibutan. Pero tanawa, subayan ning akong gipanghisgutan nga mga santos, sila si Saint Dominic, Saint Benedict, naghimog mga Benedictine, mga Dominicans, pagkanindot sa gihatag sa kalibutan. Nya kamo karon unsa may inyong gihimo? Sa mga grasya nga inyong nadawat, gisods ka ba? Gipadaghan? Kani karong gawaling, daghan man sa ning grasya din hing niabot na pay online. Asa man? Gipaambit o gisod sa bulsa? Secret. Muna kining atong mga online parishioners o mga benefactors nga niya dinhi, sama ninyo nga kusog ay mutabang dinhi. Congratulations kay inyong gipaambit ang mga grasya nga inyong nadawat nganhi sa katilingban. Kining atong kanindot ron sa simbahan, nindot na kaitag mga stained glass, nindot na kaitag mga lingkuran, kaning salog, kaning mga bungbong, na nindot na gyud, nindot na tag opisina sa isang idlap lang, matod pas Tagalog. Sa isang saglit lang,
na change ang face of San Vicente Ferrer Church and Parish tungod ni sa mga manggihatagon natong mga parishioners, territorial o online parishioners. Congratulations ninyo. Musikat gyud mo sa mata ni Maria, musikat mo sa mata sa Ginoo, ug mahimo gyud mong sikat sa tanang mga tao sa kalibutan. Naay ni message nako karon, usa lang ni sa ni message puparihag mensahe. Father, sukad ko nga mihatag diha og hinabang nanindot gyud akong kinabuhi, Father. Nya ganahan na kay ko magsigpaminaw sa imong wali. Nya karong si kong paminaw sa imong wali, din agyud mi mag-away sa akong bana, kay din agyud ko makig-away sa akong bana. Ako na lang siyang sayaw-sayawan ug ako siyang hapyod-hapyoron. Pagkanindot di ay, Father, wa baya mausab ning panuway kong bana? Pero wa na gyud bugat ang akong kasing-kasing magtan-aw ko niya. Gisayunan ka na. Hasta kunos una ma-stress siya sa iyang duha ka buk anak nga autistic. Duha ka buka anak autistic. Ma-stress siya. Pero karon kuno lipay kuno kay siya. Maura man kuno gyapong sitwasyon na. Grabiha sa Dios Ginoo kun musikat tas matas Ginoo buan sa taniya sa daghang mga grasya. Kay lagi ang iyang saad ang nagpataas ipaubos. Ang nagpaubos ipataas. Tagaan pagyug daghan mo na. Kung manghatag mo, makadawat mo daghan. Ug di mo manghatag, bisan ang jutay nga naa ninyo, kuhaon pa. Ang resulta, kusmod kay mugnaong. Sige, manindog na ta, mga smiling. Mga igsuon sa atong panagtigom karon, atong ipadangat ngadto sa Ginoo ang atong mga panginahanglan uban sa mahal nga Birhen Maria. Muingon kita, mapuangorong Dios, pamatia kami. Mapuangorong Dios, pamatia kami. Nga ang simbahan magmalig-on kanunay sa iyang pagtuo, taliwala sa mga kalisod. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Dios, pamatia kami. Nga ang mga nasod nga nagkabingkil, mudangop sa pagkighiuli. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Dios, pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 virus, makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Dios, pamatia kami. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Dios, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Dios, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Dios, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial og lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, og mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Dios, pamatia kami. Nga ang atong mga igsuong nangamatay, ilabi na sa atong mga gihandom karon, makaangko na sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Dios, pamatia kami. Makagagahom nga Dios, patalinghogi kining among mga pag-ampo nga among gituboy uban sa pangamas mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kining pano, kining vino, inamasa kabuksa.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa pagpuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magadayeg kami sa mga kahibulungan sa imong grasya, diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunayng Birhen, maoy dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo, diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan. Ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban. Sa imong pagsudong sa kamapaubsanon ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan nga mao si Jesucristo among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay.
labi nang among gihandom karon ug kadto nang katusab nga wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang giharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoos kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inigsunay. Peace be with you. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magtimaya
Magampo kita ha. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo, niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami, batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, o mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya, alag kanila nga gitahasan sa pagtuon, sa kinaiya niining maong virus, o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkabulahan. Mahimot ang bulahan sama ni Maria, pero ang requirement kinahanglan magpaubos gid ta kanunay. Karong hapon magsugod ta sa alas 2 ang atong Rosary Motorcade. Unya maghimo og 5 ka misteryuhan ngadto sa 5 sad nato ka mga barangay or gyms aron magpangadji sa mga misteryo didto, Living Rosary. So yampo nato nya kung makalugar sa mo sa pagkuyog, pwede sad mo makakuyog. Nya ang atong misa dinhi magsugod sa alas 6 sa gabi. Misa gihapon na karong adlaw para sa pagtapos sa atong Rosary or Month of the Holy Rosary. Nya ugma ang atong misa November 1, ang atong misa 7 ka buok magsugod sa alas 6, nya alas 8, alas 10, alas 12, alas 2, alas 4, alas 6. So wala tay Sunday Mass ugma katong regular schedule, ilisa na to aning special schedule ugmang adlaw. Sa Pitsa 2, adlawng Lunes mao gihapon. So kamong mga gustong mo simba kay simbahanan man gining Pitsa 1 ug 2 kay ato maning Pitsa 1 pasidungog sa tanang mga santos ug ang Pitsa 2 paghandom sa tanang mga kalag. So simbahan gid nato, di lang pamisahan. Mao na imbitar mo sa inyong mga silingan aron manimba gid diri. Daghan man tag oras sa misa. Wa sa tay panahon sa sementeryo kay di man ta kasod sa sementeryo. So ugma anhi ta dinhi. Ug sa Lunes pohon. Ang ato ding update sa nahali na nato nga kanini ang mga love offering katong 3,500 slots ang nahali na nato karon as of yesterday nga record
niabot na og 2,537. Pa. Nag-anam na jog kajutay, no? 963 na lang ang available. Hala, kamong wa pa kapalit. Hala, pagdali na mo diha. First come, first serve. Para mo malangit. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.